RMN Listen Win Anodan Basket Edition Yes, mga kasama, libot suroy na punta. Padayon gyapon ta manghatag aning RMN Listen Win na panudan na Basket Edition. Back up gyapon na to si kasama nga Radyoman Dudong Erin Lumusbog. Ato ang dirita karon mga kasama sa Acacia, Barangay 32-D, Liga Syudad sa Davao. O karong mga orasa na napuntay laing certified listeners ato yung naabtan ha. Ato ning ila-ilahon. Maayong hapon diyan ni mo, ma'am. May hapon sa Kinsa may pangalan nato? Emilyn Ricla. Si Ma'am Emeline Ricla. Ma'am Emeline, mangutana ko nimo. Pila may edad nato ron, Ma'am Emeline? Kalois Ginoo, 48 na. Angay ka magpasalamat, 48 nga nakaabot ka anang idara. Okay, ma'am. Kanang radyo na gatingog. Unsa nga istasyon na? Siyempre, RMM DXDC, tatak number 1. Adi ka basta-basta. Gihimo ni mong number 1 ang DXDC Arminda. Mangutana ko, ma'am. Unsay imo ang paborito nga drama sa DXDC? Handumanan sa Osaka Awit. Ay. Paborito jud ni ma'am, ha? Ma'am, tungod di ana, ato nang itunol kining basket nga napuno ni. Ang ato ang putahi karong hapuna, mga kasama, kuan ni siya. Paksiw nga tilapia na ay silver swan, na ay kining espada, na ay talong, na ay luya, na ay bumbay, og naapoy tilapia nga labas pa kaayo. Ma'am, mensahe na lang nato sa mga silingan nimo, ma'am. O sa ako mga silingan diri no sa Barangay 32 o sa 11B. Paminaw mo makanunayon sa DXDC RMM number 1. Okay, mga kasama mo to si Ma'am Emeline Ricla, ang laing nasab nga certified listener sa DXDC Armen Davao ang natunulan sa RMN Listen Win kung panudan Basket Edition. Kao ba nato si Radyoman Dudong Erin Lumusbog, ako ni si Radyoman Don Pulayaw, tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition